Unsay take nimo ni ini sir karon nga kitang mga members media o kaming mga members media nga naga-cover diha karon sa KOJC compound. Medyo tahado naman gyud ang uban pod nga mo cover kay mo lagi na si Roy oy nga kami giakusahan nga madto pa bias kuno sa pag-deliver og balita sa panghitabo diha sa KOJC event karong mga panahon sa pag-serve sa warrant of arrest pinahulan ni Brigadier General Torres ngadto kang Pastor Apollo Sikibuloy. Ang media karon murag medyo murag alangani na ba kay kuan man good sir daw kung mag-cover ka dito maghimo ka sa imuhang nga kining profesyon ginaharangan ka, ginablakan ka, and do to the point na gani Sir Roy Johnson nga ginaabog na pagawas diha sa kininang vicinity aron nga dili ka makakuha og klarong balita sa nagapangitabo. Una sa tanan, dili ta ma-discourage no sa atong pagbuhat sa atong trabaho. Okay. Well, kabalo magita nga ang ato ang trabaho comes with it the risk of kana mga pagsaway, even harm, nagyapon na risk. So dili ta ma-discourage kay trabaho nato ni. Mura na po naglaing other profession nga napoy occupational risk no. Akong giawhag mo cover lang gyapon ta kay medyo sakit siguro una-una ato silang sabton kay naa sila sa medyo pagdepensa sa ilahang murag balay nila no. Ang pagtuon nila nga murag ginaipit gud sila so very high ang emotions, tension and kagutom physically tanan-tanan ana diha. Medyo atong sabton gamay. Although kagahapon sorry yata si attorney Torion. Yes sir. Of what happened. So dala ni sa emosyon. So kita as the purveyor of truth, we should continue to drive, we should continue to report the events that is happening truthful, factual, without bias. At the end of the day, may balo na gyapon nila nga kita dai ka-cover no. Siguro katong first day murag na alanganin sila or kay kabaluta ang media wa man ginapasulod gyud. So tanan sa pulis lang yun ang ilahang makover. But eventually, nagpatawag naman sila mga press con, so makover na sila. So, balik ko na ko, part ni sa atong trabaho, ato ang himuon o ipadayon ng ato ang pagtrabaho. Oo. Sir Roy, kanimo ingon ang uban ba nga netizens nga OA ra man kaining Davao Media nga sa una ra man daw ginaingnan nga bayaran? Unsa may imong ikasulti ana sir? Sakit man gyud ako, nasakitan ko pero ako gi-consider nga murag kuan na to, emosyon na to nila unya. Naiuban nga mga media although gihinganlan man to mostly national. So kita dita mag-uol ang local kay kabalo maginapod sila nga trabaho kita makita man na diha eventually og sa mga broadcast ug online pero ko as KBP we have to accept and admit nga napoy mga tao o media nga naa diha pero dili tanan no namang we have the same problem of having a bad tomatoes in a basket no just like any other profession nagyud na pero kita ato nang gina-try nga maiwasan pero katong mga legit ato nang ipadayon ato nang himuon makita gid kinsa ang legit din kung mag-continue ta we will go on with our duties and responsibilities as reporters and broadcasters. Lastly, Sir Roy, as KBP Davao President, unsa imong gusto nga ipaabot pod nga mensahe sa KOJC member, sir? Ako ang mensahe is that although dili na sila member yata kay mura og nag-design sila before but as brothers in broadcast ilahang broadcast industry bisag online na lang na sila. Yes. Kanali gi problema. Ipadayon lang nila kung siya ilang gituhan sa malinawon no. Malinawon atong iawhag nga kini mura og this is a clash of ideas, clash of mga school of thoughts no nga legal daw ni illegal daw ni so although mas maayo man gani kana sila lawyer nga kuan pod very capable nga magapadali pod so ato lang himuon nga balance pod ang ato ang pagsipya nga ang mga tao ray mo decide ana mo man atong role diha ato lang i-broadcast tanan ang ato nakita unya ang tao na mo decide mo decider kung one-sided ba ta bias ba ta kay eventually we are answerable to the listeners, to the people. Sir Roy, you made mention ka ganina nga risk gyud
ang mga ingunini nga mga coverage, sir. Naminaw ba ang akong asawa ron, sir, o akong anak. O panalitan, sir Roy. O gusto mahinabo dito sa kuan. O, pambata, sir? Nabatay madawat niya sa ato ang chapter? Inkaso, sir. Inkaso. Natay, kung updated ang ato ang accreditation, natay kining insurance, accident. Tanawa day? So, ipadala ko dito ron. Yes, kung updated ha kay kuan maguna na mo day policy, di ba? Ato man part of our payment goes to the insurance company, and then syempre kung nagbayad ta, nay policy ang insurance. So, covered kita na. At least klaro. At least klaro. Akong ginawa, siguro this is the right time, mga uban po mga members nga i-update nila ilang membership.